Points of News. Punto por punto nga mga opinyon sa mga mainit nga mga balita. Points of News. Kauban ng inyong kaistorya. Arbison Tulibas Arsua. Mayong adlaw mga kaistorya. Tungod sa atong kabisi, mobile takaron sa atong programang Points of News. Punto por punto nga mga opinyon para sa mga mainit nga mga balita. Aprobado na sa Senado mga kaistorya ang budget sa Pilipinas o ang atong kining ginatawag na national budget para sa tuig 2024. Mukabat sa 5.74 trillion pesos. Kung kini mapirmahan na ni Presidente Bongbong Marcos, mauna kini ang budget for 2024. Unta mga kaistorya, parehasong nilang tratar kini atong budget sa atong gobyerno. Kanang itong mag-budget ka para sa imong pamilya. Kanang budget nimos balay ba? Di ba kapag ka nag-budget ta mga kaistorya sa balay, conscious kita sa mga galastuson. Kumbaga ang atong ginagasto katuro yung importante. Sana biyagapon ang atong kwartas gobyerno. So unta lilion unta na sa atong gobyerno kanang budget na kung pwede unta kung naabay dapat matipid diha. Yung atong mga trainings and seminars dako kay nagasto. Imagine nimo na pila ka government agencies sa tibok Pilipinas adunay mga trainings and seminars per diem anas mga empleyado, napay hotel accommodation, napay pagkaon, napay mga training materials. Basig pwede ra unta para nga makatipid taan na programa, basig pwede ra nga kung mag-training magaling dad. Halimbawa, kung national training, diara ta sa online, diara ta sa WebEx, diara ta sa Google, para nga makatipid ta ba? Gasto tag dako sa kaon. Ipagawas ra mong gyapon nato na, panampus na. Unya ka na mga training materials. Kasi pwede ra siguro nga dili lang sa ta mag-print, di ba? Kung mag-print man mo mga training materials, dako pud kayo na nga cost. Ang ako mga kaistorya, kung mugasto ta sa gobyerno, katurag yung importante yung kayo. Ano bitang mugas, ano bitang di ta mabuhi kung dili na ito gastuson, di ba? Di ta mabuhi kung dili na ito gamiton o di na ito gastuhan. Hindi na ito mahimong savings ba? Pwede na ito isa gamiton sa lain ng mga butang na mas mapuslan pa. Para sa ako, sa kalisod sa panahon karon mga kaistorya, ang usa nga dapat yun tagaag prioridad sa gobyerno, pagkaon yun. Pagkaon. Mo na dapat tutukan pagkaon. Diba kung sa man ang ubang mga butang kung ang mga Pilipino gipanggutom. Yeah, I mean, practically speaking, daganda gipanghimo nga mga programa. Daganda gipanghimo nga mga programa mga kaistorya dili related sa pagkaon. Para sa ako, sa atong panahon karon nga perting lisoda, usa sa mga dapat budgetan gyud sa atong gobyerno mga kaistorya, pagkaon. Pakusgon pagyud sa atong gobyerno ang agrikultura, pakusgon ang food production. Iba na og simple lang kinabuhi is mga Pilipino mga kaistorya, basta busog ang tiyan. Sabi ninyo mga kaistorya, kapag ka ang Pilipino busog, di na mo reklamo. Ay harap na mo reklamo, basta nagutoy ang tiyan. Wala lang, 5.74 trillion, basig pwede rin na mahimay-himay sa atong mga public officials, mahimay-himay para matanaw kung unsay dapat gastuson o unsay dapat tipiron. Kunya, katong matipid na kwarta, mautoy gamiton sa food production para masulbad mga kaistorya kining problema sa kagutom sa Pilipinas.
Kay matod pa sa latest survey, 9.8% of Filipinos are suffering from involuntary hunger. Meaning to say, wag yun sila makaon, mga ka-istorya. 5.74 trillion, basig na ko kay budget ang mga trainings diya, mga seminar. Uban pa nga, dili kayo kinahanglan. Kana mga dili kay kinahanglan, tipiro na doon na. Tapos gabito na to sa food production. Again, kung na may nakadungog aning akong video, na may nakakita aning akong video, kini pagmalasakit lang ni sa akong kapwa Pilipino. Pagmalasakit lang po na ako ni Pilipinas. Alihog, tutukin ninyo ang pagkaon. Food production yun ang ikinahanglan sa mga tao karon. Kay bahala ng mga tao, simple lang ilang kinabuhi. Bahala na siguro ang mga tao say maputlan og kuryente, maputlan tubig, basta nalay makaon. Okay mga ka-istorya, don't forget to follow my page and TikTok account and subscribe on my YouTube channel, Mag-Istorya Ta Infovlogs. Like, comment, and share. Mao katong naglangkob sa atong Points of News. Kauban ng inyong alagad, Ardison Tulibas Arso. Daghang salamat. Maayong adlaw. Thank you for watching Points of News. Till next time, right here at Mag-Istorya Ta Infovlogs.